Pagyo na nakos, brother. Ako ra isa. Siya ra pod isa. One on one ming duha. Pakit-ang ko to ron. Karong adlaw. Pagpakit-an ako to, patay na yun to. Wa na makapugong sa kuha. Sa pag tawag siya back up. Sa ako ra isa. Basta mapatay lang nako siya. Magkabutan yun ako. Sakit na yun sa naigo sa pusil ni Gibard, oy! Pagtay na karoon makit-anti ka. Puro ting bala sa kong OC sa iyong lawas. Gibard! Pagtay na makit-anti ka ron! Lah, si brother man tingali to. Kato pa tong igo niya sa kung bala tong niaging laban na mo ba? Karon. Buhi pa ka, karon. Tiwasan ti kang tawhana ka. Dili lang kwarta akong kwaon sa imo ha. Pati imong kinabuhi akong kwaon. Brother! Buhi pa ka! Gawas niya! Tanaw na to imong kaisok! Gibard! Pantay lang karon. Grabing pag-antos sa akong gihimo nimo. Katong permiro, ipataupan ko nimo sa imong bala. Karon, sure ko mangita yung kag mama. Ayaw tago. Gawas niya! Ikaw mayaw pa sa lipod! Sugdan na nato niya itong laban! Ha? Ay tago-tago di akong isog ka! Atuwang ako! Di ka magpabuto! Ako'y una! Gawas! Naigo pa gina akong tingin. Nakikita ko ay. Grabe. Makayang dala ni brother pas ng kusuga. Kita sa kong tingin. Naigo. Tawag kong backup ron. Kita ko tawag kong backup. Hello, okay? Nako diri sa naiduha ka lubi o kwan. Kining punuan sa kining talong-talong. Kinahanglan ko tabang nimo kay naigo akong tiil. Di ba kaya ni basig? Basig mamatay ko ron. Kay sakit kayo di na ko kakuan. Samtang magpaabot ko nimo. Butago sa ako nya. Ayaw kalimtihan nga kuan. Pagdala og bala. Tulo ka makasin kun dili pulo ka makasin kay grabing laban ni. Grabing awaya. O sige, magulat ko. Gibard? Nandito ka? Gibard? Nandito ka?
Give heart! Give heart! Give heart! Give heart! Give heart! Give heart! Brother! Mana ka? Taas ang kamot! Ay pabuto! Ay pabuto! Wa na day kay bala. Wa na day kay bala. Karon, Ayaw! ikaw ang patay. Taban! Ha? Geng! Taban, geng! Brother! Ako yung tumanga! Tanaw ko ng kaisog ni mo! Dali! Geng! Taban, geng! Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw. Geng! Taban, geng! Ayaw, ayaw. Ba't yan natin? Ayaw, geng! Ikaw na ibalang, brother! Ayaw! Buhat ang gihibuhat niya sa kuha! Ikaw na ibalang natin! Taas ang kamot! Taas! Karon! Huwag tango na natin yung bubot sa kalimutan! Iwasan ti karon! Si Aro! Mabuhi pa ka! Iba at patay na! 5 minutes later. Tuong mo, patay na ko. Pantay, linggit mo sunod. Ay. So, what's up mga katang no? So, mag-shoutout mi karon na ning mga naka-comment dire with hashtag katang. So, first i-shoutout kay Ate Jennifer na sa kuan, Qatar, nga taga Managan ni Bansalan Davao del Sur. Then, shoutout na rin kay Jericho Urama, Akian Cabineros, Rivico Pata Gaming, shoutout. Then, shoutout kay G4 Vlog, shoutout Lots. Then, Clay Bria, Hanon Tabain, shoutout, pag-support sa ilang YouTube channel. Then, Brian Tariman, shoutout na rin din kay John Presas de la Serna, shoutout diha sa Jensan. Salamat kayo sa pagdalaw. Kay Ariel Balasaba, shoutout. Dongre Saluta, shoutout rin din kay RJ Dargon, shoutout. Shoutout rin kay Ruel Kent Lintua, shoutout kay na Arnold Huyala, shoutout. Then kay Antonio Hile, shoutout rin din kay Ella J. Nieri. Gaw, shoutout diya gaw sa Cebu, Jerome Nieri from Mandawi City, Cebu. Kay Madberian ni Sara, shoutout gaw. Then kay Dayson Oribiada Vlog, shoutout. Then kay Marvin Patubay ng Angeles City, Bisaya Onliner, shoutout. Then The Among Crew, shoutout. So, shoutout kay Kuya RJ sa Bandal Channel sa Saudi Arabia. Then The Big Dwarf and Mount Apo Vlog, paki-support sa ilang YouTube channel. O DJ Jeep Rocks, paki-support po sa ilang channel na sa Japan Boys. So, kana lang akong ma-shoutout ron. So, ikaw ba? Shoutout din kay Nova Badal. Ya, kay Pia po niya Lumbres. Shoutout. Shoutout po ko sa akong kuhan. Iyab, nasa Ligos. Hindi dyan ang pangalan. Ano na siya? Kinsa. So, nakuyab-uyab na po si Kibart guys, magmura rin na sakitan. So, kana lang guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe para mas updated mo sa mong video. And we're out.